The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hebrews 12:2-3, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. For consider him who endured such hostility from sinners against himself, lest you become weary and discouraged in your souls. Psalm 99:5-9, exalt the Lord our God and worship at his footstool. He is holy. Exalt the Lord our God and worship at his holy hill, for the Lord our God is holy. Deuteronomy 4:29-31, from there you will seek the Lord your God, and you will find him if you seek him with all your heart and with all your soul. When you are in distress, and all these things come upon you in the latter days, when you turn to the Lord your God and obey his voice, for the Lord your God is a merciful God. He will not forsake you, nor destroy you, nor forget the covenant of your fathers, which he swore to them. Luke chapter 4:4, Jesus answered him, saying, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word of God. Psalm 18:30, as for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ng atong pagtuman sa atong naandan nga tulumanon. Sa dili pa kita magtuon sa purong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tag sa kakalag kung nanapa ba kita mga sala nga nabuhat ni ining adlaw. Kining maong nga sala, kung dili na ito isugit nga ito sa tubangan sa Diyos nga mahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Diyos. Busa, gimanduan kita sa 1 John 1:9, sa in English na gayon kini, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, who is an unbeliever, ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang imong paggamit niya ng imong free will, kabubuton, aron ikaw makahimo sa labing menungdanong desisyon na imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampo tama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ni ining dapita sa makonsapa, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa mayong panglawas nga imong gihatag kanamo
napay among kalantip sa pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, kortesiya o sa imong grasya. We don't deserve it, we don't work for it, nor earn it. Salamat o Diyos sa imong grasya. Ubani kami karon sa among pagpadayon, sa pagtuon sa imong balaang pulong pinagis pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo, nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Tangtanga ang mga babag nga niya sa mga nahuna, aron kami makatutok, makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo. Nining adlaw kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ning atong ministry, atong mga higala, atong mga fellow believers. Welcome kaninyong tanan. Aniyaw nasab kita sa atong naandan, adlaw natong pagtuon sa pulong sa Dios. Og nagatuon pa kita ni ining title nga Colossians chapter 3. Okay, ato ipadayon ang atong gibiyaan kagahapon. Okay, are you ready? All right. Now, abrihi ang imong Biblia diha sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 15. Colossians chapter 3, verse 15. Now, okay? So, anak na diya. Colossians 3:15. Now, unas tanan, there are a lot of biblical principles nga atong makatunan sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. When we study God's Word, we do it verse by verse from its original language. Now, gani atong buhat kining atong pagtuon pinagi sa gitawag og ICE method, ICE. I ay sagogic, ay sagogical, C categorical ug E exegetical. Naon sa butasawat ang ay sagogical nagtuon tas pulong sa Dios, basihan nato ang kasaysayan nga one particular chapter or verse nga kanang maong kapitulo o bersikulo na suwat. So, we are basing it on the history sa kasaysayan. Unsa may kasaysayan yana. And then ang C, categorical, ang nagkalanlain nga mga bahin. Okay? Ay bahin sa kaluwasan, bahin sa divine dynasphere, ay bahin sa faith rest drill, all of those. Mo ni categorical. And then ang exegetical, gikan kanis pulong exegesis, Greek word, which means magtuon tas pulong sa Dios basihan ang original nga pulong gigamit. Old Testament ang gigamit nilang pinulungan sa pagsuwat niini was Hebrew, and then some are Aramaic. Sama niya itong gipang gamit ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagpamulong. Okay? Sometimes Aramaic or Hebrew, but mostly Hebrew hanon. So ang Old Testament was written originally in Hebrew, o ang New Testament was written originally in Greek. Okay? So mao ni ang atong pagtuon sa pulong sa Dios, the ICE method. Now, kinira ang bugtong pagi to be able to grow up spiritually. Okay? Nawang puta magpahambog nga kinira gyud. Ang mapasabot, usa kini sa mga, I would like to make that correction, usa kini sa mga paagi nga kita makatubo yun sa pulong sa Dios. So, we studied the Bible doctrine, and the various rationales behind it, o atong
ipatuyok-tuyok na dinhi sa atong panimuot. It should circulate in the stream of our consciousness. Kay ang pulong sa Dios mao man ang hunahuna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16. Now kita kung mga magtutuo, gimanduan kita nga magapadayon sa atong pagtuon, malahutayon, masigihon, makanunayon, persistently, consistently, regularly sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see? So sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, gimanduan magani kita magmapasalamaton ta sa Dios. Niining grasya nga atong gipahimuslan. So Romans 6:17-18, abrihe ka na imong Biblia. Sa Roma 6:17, nagaingon ka na, but thanks be to God that though you were slaves of sin, you be so and so. Okay? No, ni versikulo 17. Sa 18, and having been freed from sin, you became slaves of righteousness. Now, ayaw pod kalimti na gyud tong Episo 2:8 ug 9. Kay bahin kini sa kanang kaluwasan usap. We have been saved by grace through faith, that not of ourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. So, kita gimanduan nga magpasalamaton kita sa Dios. Colossians 1:12 nagaingon, giving thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Kahayag. So, hinumdum ka ba nitong inheritance, atong panulundon? Kining maong panulundon, inheritance dinhi, is technically our rewards in eternity. Mao na gyud, technically, mao kini ang atong mga ganti, atong madawat na dito sa eternidad. Kay kinigod, gisangkap naman sa Dios nganhi kanato in antecedent grace. Sa kaniadto pa. And God is the one who gives us the gift of salvation. Ang gasa sa kaluwasan. Gasa mangguding kaluwasan. So kung mudawat ka o gasa, unsa man imo bang bayran? Dili. Somebody has already paid it up. Gibayran na ka na. Kung bahin sa kaluwasan, gibayran na kini ni Ginoong Jesucristo. Sa iyang pagpamatay dito sa cross. Alang sa pagtubos sa atong mga sala. Kaya di man ta makabayad lagi sa atong utang sa sala. You see? The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus na. It's a gift. Gasa. Na kung mudawat ka o gasa lagi, hindi na ni mo bahiran. It's either ibog dawaton or isa likway. Isa duha ra may mong kapilian. Na kadtong mipili, mudawat, musanong, then, mao to'y maluwas. Pagkatong musalikway, mao to'y kanang paghukman. So, ang Dios mao'y nagasangkap kanato sa atong tanang mga panginahanglanon, matud pa kana sa iyang kaadunahan, riches. God supplies all our needs according to His riches. Now, note the word qualified us. Dias Colosas 1:12. See, katubang kong gibasa, giving thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. You see, kining pulong qualified us. Kini ang qualification nga mahitabo lamang at the point of salvation. You see? Kasabot ka ba? Kining maong pagkakalifikar nato mahitabo lamang sa higayon nga kita mituo kang Jesucristo nga atong manluluwas. At the point of salvation.
Now, ang sunod nga qualification sa mga magtotoo, to be able to share in the inheritance of the saints in light, mo kanang paghidangat na nato, ingon nga mga magtotoo, pagdangat na nato niya ng ang nga nanate katakos to receive the rewards in eternity. Kay kinahanglan man ta mga kabot og katakos, di man ta maka-qualified sa pagdawat nini kundi wa ta makaabot yan ng qualification nga capacity to receive the rewards. So, ang pangutana, what do we mean by the marvelous light? Ano ba dihang atong gibasa nga bersikulo? Well, tubag, bahin kini sa qualification nato ng mga magtotoo. All believers are saints. Okay? Santos karaba. Mao man ay describes pulong sa Dios. All believers are saints. So, unsa may gisulti tuo diha sa Salmo 119, versikulo 105. Your word is the lamp unto my feet and a light unto my path. Lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Klaro maning binisaya gyud. Now, dinhi sa bag-ong tugon in the New Testament, diya sa Segundo Corinto 4:6, nagaingon ka na diha. For God, who said light shall shine out of darkness, is the one who has shone in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ. Sa New Testament kana. Now in the Old Testament, sa Genesis kapitulo 1 versikulo 3, then God said, let there be light. Now, okay? Now karon ato balikon kini Colossus 3:15. Balik ta. Colossians 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts. Now, peace, irene, Greek word. Ang rule sa Binisaya is paharia. So, let the peace, irene of Christ rule, paharia diha sa inyong mga kasing-kasing. Now, ang mga magtotoo nakaangkon ni ining maong kalinaw sa diha nga sila naluwas. At the point of salvation. Now, mayong ganita ang the point of salvation, kini ang higayon nga din mihimo kita sa labing manungdanong desisyon. Desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga atong manuluwas. That is the very point of salvation. Sabot? O from there, ang mga magtutuo mo padayon sa pagkaton sa pulong sa Dios to be able to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsam ng bersikulo ha? Segundo Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Now, okay, bahin niining kahayag, light. Now, remember, sa diha nga si Ginoong Kristo miingon, ako mao ang kahayag sa kalibutan. I am the light of the world. Pulong ng Ginoong Kristo. Okay? Now, ingon nga mga magtotoo, ang atong Ginoo nagaingon nganhi kanato, you are supposed to be the reflector of this light. Namo na. Ikaw mo itig sa may reflector sa Binisaya. Kanang magabanda. Mo ba na? Reflect. You are supposed to be the reflector of this light.
ug kining maong kahayag is unsa? Make a guess. This light is eternal life. Now, diha sa Genesis 1:1, Kapitulo 1, versikulo 1, nagaingon magkana. In the beginning, God created the heavens and the earth. Versikulo 2, the earth was formless and void, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was moving over the surface of the waters. Verse 3, then God said, let there be light, and there was light. Now, kinira ba na let there be light? This talks about plurality. Okay? Plurality. Plural ba? Now, diya sa verse 2, balik ta. Ang verse 2, mao kanang kanang restore. Ano sa may binsay? Restoration. Pahibalik. Okay? So, verse 2 is restoration o kini ginabuhat sa Dios Espiritu Santo. It's God the Holy Spirit doing and performing it. Verse 3 again, the God who said, let there be light, mao kini ang sama gihapong Dios nga naga-restore sa atong kalag at the moment of salvation. Sabta gina. Nakasabot ka ba? Ang Dios mismo nga nag-ingog, let there be light, mao ni siya gihapong Dios nga mao'y nagapabalik, naga-restore sa atong kalag at the moment of salvation. Ang sabot pasabot, na-restore ang atong kalag gikan sa pagka-dili magtotoo, ngadto na sa pagka-magtotoo, sa atong pagka-dili luwas, o ngadto sa atong pagkaluwas. Sabot? Okay. Baliktas, 2 Corinto 4:6. Nagaingon kini, for God who said, light shall shine out of darkness. Maora gihapon kini ang kanang silaw, hatag og kalamdag nganhi sa atong mga kalag. Okay, kasabot ka? For God who said light shall shine out of darkness is the one who has shone in our hearts. Now, diha sa Mateo 5:16 nagaingon usab kini. Let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Now, di ba ang tanan kanang dayag kung na ay kahayag? Everything is visible at the light. Gusto? Now, Efesios 5:13, but all things become visible. Na, dayag yun ang tanan. John 3:20-21. Ato ta sa verse 20. Sa igingon diha, for everyone who does evil hates the light and does not come to the light for fear that his deeds will be exposed. Verse 21, but he who practices the truth comes to the light, so that his deeds may be manifested as having been wrought in God. Now, ato rigong lugangan sa paghisgot kining may tungod sa kahayag about light. In Psalm 119:105 sa akong gibasa di padugay, nagaingon kini, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Now naapod ni sa
Proverbio 3:5 nga to sa 6. Now, verse 106, meaning Salmo 119, verse 106, this explains how to acquire this light. Nagapadayag kini unsaon sa pag-angkon nining maong kahayag. It says, I have sworn and I will confirm it that I will keep your righteous ordinances. Now, sa verse 107, nagaingon, I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Nya, ang verse 108, nagasugod ka o accept. Okay? Now, 109, look so then, tas 109, my life is continually in my hand. Kaning my life din is physical. Kini pa nga itong physical nga kinabuhi. Verse 110, the wicked have laid a snare for me. Kining wicked, this is part of the people testing. Okay? Usa man yung mga tao maoy tinubdan sa unsa kanang pagsulay nato sa atong pagtuo. Now, ni prinsipyo akong dadon diyan nimo. Bantay. The principle says, in the midst of trials in life, you have no problem. Why? Because God has all the solutions to your problems. Kini solutions ang light, ang kahayag. Inumdumi ang prinsipyo. Human solution, unsa, is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Ayaw na nagkalimti. Kanang prinsipyo ha. Unya, padayon ta sa maong kapitulo, adto tas bersikulo 111, 111, nagaingon, I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Verse 112, I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. Okay? So I hope na kuha ni mo katong mga punto. Okay, balik ta sa Colosas 3:15. Colossians 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Hinumdumi ang peace ay rini. Rule, paharia. Now, hinumdum ka pa ba sa God's 10 problem-solving devices? Nakalimut ka na? Ato gihapon ning tukion kining God's 10 problem-solving devices. Unsa man tong kana memory aid nga atong hisgutan bahin ini. Namnung ka? 10 problem-solving devices. Operation unsa? RFFG, DPIH, PO. Nakalimot ka na gyud. Okay, unsa man ang R? Unaw na to ang R. Rebound. Okay? Sunod. F. Feeling of the Holy Spirit. Sunod sa F. Sunod, F gyapon. Faith rest drill. Sunod, letra G. Grace orientation. Sunod, doctrinal orientation. Sunod, personal love for God the Father. Sundan sa impersonal love for all mankind. Sunod, inner happiness or sharing the happiness of God.
Anya, sundan dayon sa personal sense of destiny. Ug ang ikanapulo, mao na ang imong pagkaokupado na sa persona ni Ginoong Jesucristo. You are occupied with the person of the Lord Jesus Christ. Mao na God's 10 problem-solving devices. Okay, ato nang gihapon ta sa Episo 1:3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Kining gisgotan dinhi nga every spiritual blessing, ibaw ka kung saan every spiritual blessing, mao ni ang portfolio of invisible assets. Okay? O kining maong mga spiritual blessing, bahin kini sa pagsangkap sa Dios nga grasya alang sa matag magtotoo. Kaya binimo, na unsa man to atong define mo Christian way of life, dili kasagaran nga paagi sa pagkinabuhi kini, ug tungod kay di man kasagaran nanginahanglan og di pod kasagarang paagi sa pagtuman. You see? It also demands a supernatural way of execution. O unsa man ning spiritual way of execution, pinagi usab sa faith rest life. You see? Unsa tong faith rest life? Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahuway. No, nakakita mga magtotoo nining atong katuigan sa simbahan, the church age. We live by faith, not by sight. Nga kanang nagagawi kita, nagakinabuhi kita, dili sigon sa atong makita, kundi dili sigon sa pagtuo. We live by faith. 2 Corinthians 5:7 kana. Ayon na nagkalimti pong bersikulo ha. Now, ang kasagaran God sa mga sulat ni Pablo, the Pauline epistles, like Corinthians, Ephesians, Thessalonians, etc., kini naghatag og emphasis living by faith, not by sight. Ngano man? Tungod kay we know what happened to Paul on his Damascus way. Inumdum ka? Unsa? Kanang di man to kay gilitan siya, no? He was struck by God by making him blind. You see? Nabuta si Pablo. It was sight nga mo gi-focus din ang pagpananaw. So, therefore, 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. Ayaw na nagalimti. Hebrews 11:1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Colossians 1:12, give thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Nakahayag na pod. Ayaw na ni kalimti pod. Salmo 119, 105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Anya, verse 106, I have sworn and I will confirm it that I will keep your righteous ordinances. Verse 107, I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Verse 108, O accept the free will offerings of my mouth, O Lord. Verse 109, ato na lang ning ditso-ditsohon. My life is continually in my hand, yet I do not forget your law. Verse 110, the wicked have I laid a snare for me, yet I have not gone astray from your precepts. Verse 111,
I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Verse 112, I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. Okay? Now, balik na punta sa Colossians 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts. Verse 16, let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Now, kining word of Christ din mao kini ang dasig sa matag magtutuo sa iyang kinabuhi. Nganuman, tungod kay si Ginoong Jesucristo, buhi kayo, now real sa iya nga kinabuhi. The word of Christ is now real. Mao na nga pagpadayon niya ng maong bersikulo, wisdom, with all wisdom, teaching and admonishing, kanang wisdom diha, all applications of God truths na himong kaalam. Yes, kay imo namang gigamit. So kana na himong kaalam ipinosis nga mapuslan na kana sa imong espirituanong pagkinabuhi. Sabtagi na. Let us always remember, kakitang tanan nga mga magtutuo, magaatubang kang Ginoong Jesucristo atol sa panahon sa unsa katutoy evaluation time, pagtasal. Naay panahon sa pagtasal, evaluation time, which is doctrinally and technically called unsa, the judgment seat of Christ. Now, tanan natong mga binuhatan, both human and divine, are going to be evaluated. Yes, tutimbangon kini. Tanahon gyud sa Dios. Unsay mas daghan imong nabuhat, human good or divine good. Iba naman tagun sa ng human good. Human good works are likened to wood, hay, and stubble. Gitandi ka na sa kogon, kahoy, dagami. They are going to be burned. Maugdaw. Inigduslit ni mo niya na, silaob, maugdaw. 1 Corinthians 3:12. Or, nagbuhat ka bag divine good works. Kaya kini are likened to gold, silver, precious stones. Gitandi ka na sa pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato. They will stand from being burned. Dili gyud masunog. 1 Corinthians 3:12 gihapon kana. Og kini ra ang magpabilin, magabarog, ug mao ra ni gantihan. This kind of good is the only good works that are rewardable. Sabot? Yaman nina. Now, adto ta sa 1 Corinthians 3:10. Okay, according to the grace of God, which was given to me, like a wise master builder, I laid a foundation, and another is building on it. But each man must be careful how he builds on it. Verse 11, for no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is Jesus Christ. Verse 12, now, if any man builds on the foundation gold, silver, precious stones, wood, hay, straw. Verse 13. Now, okay, inudumi na po niya. Remember again, ang pulong sa Dios lamparahan sa atong mga tiil o kahayag sa atong alagianan. Salmo 119, versikulo 105. Now, unsa may ibot pasabot ni ining living in the light? Living in the light.
nagkahulugan kini ug pagkinabuhi sa atong kinabuhi as unto the Lord. Mo kanibot pasabot sa living in the light. Kung balikon, living in the light means living our life as unto the Lord. Kaya ang pulong sa Diyos, buhi na, tinuod na sa atong kinabuhi. It's now real to our life as Christians. Proverbs 2 verse 10. For wisdom will enter your heart and knowledge will be pleasant to your soul. Verse 11. Discretion will guard you, understanding will watch over you. Verse 12. To deliver you from the way of evil, from the man who speaks perverse things. Verse 13, from those who leave the paths of uprightness to walk in the ways of darkness. Now, kitang mga magtotoo, gikinahanglan nga magmapasalamaton kita ngadto sa Dios tungod sa iyang gipang sangkap kanato, apil na unsa man ang nag-una gyud ang kaluwasan. You see, hinatag ni sa Dios grasya, mao gini unahon nato pagpasalamat gyud. But we should understand Hebrews 6:9 nagaingon, but beloved, we are convinced of better things concerning you and things that accompany salvation, though we are speaking in this way. Now, again, Colossians 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts. Paria ang kanang irene. Kitang tanan nga mga magtutuo kung balikon, pinili, we are elected and predestined, ug bahin na kita sa lawas ni Ginoong Jesucristo. Ang matag magtutuo in the church age, anaay espirituhanong gasa nga gihatag sa Dios Espiritu Santo. Matag usa ka magtutuo, each believer. And that spiritual gift can only be discovered, madiskubrian lang kana, unnoticed, sa diha nga ang maong magtutuo, nagapadayon siya, nagmalahutayon siya sa pagtubo spiritually. Sabtag na, kung dili siya magtubo spiritually, dili niya madiskubrihan ang iyang espirituanong gasang hinatag sa Dios. Dili. Mauna nga, in my case, diha na ako madiskubrihi ang spiritual gift of evangelism sa akong pagpadayon na Diyos, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Kay kiniraman ang maong paagi nga kita magatubo spiritually. No other way. Apart from it, wala. Di ka magatubo. Dili ka nang siya inimog simba o sa imong mga buluhaton nga ginahimo. Dili ka na. That's not the process. Resulta lang ka na. Mabitaw nang hongi emphasize nimo nga. That is compared to kanang the cart before the horse. You see? Or the horse before the cart. Of course, ang sakto, the horse first. Kay musunod ra ang cart. You see, mo na pasabot. Ang ako bang ipasabot, nga ang horse gimuna kaysa cart. Noon sao man pagguyod sa cart, sa kabayo, dili mahimo. Mao na nga kung kitandi kini nga, ang naay mga magtutuo ha, bisan mga magtutuo. Ang ilang pagtuo nga sa ilang ginabuhat sa simbahan, mga unsa na mga outreach, work, unsa na diha, mo na ilang paagi nga unsa, maluwas, you see, that's their means.
bason ra mo nagingon nila. Bason ra maluwas. Dili. Di na mao. Kaya ang pagbuhat niya na, resulta ra na sa imong tinuuray nga pagkaluwas. Ang kaluwasan, maogi mo una. That's compared to the horse. Ang horse, guyod sa cart. Kasabot ka ba? Mao na nga. Ayaw pagkadaki ang mga binuhatan niya. Of course, di pa dugan itong kutlo nga. Ipakita ang imong mga maing buhat. Makita yun na sa uban ang buhat sa Diyos. Of course, automatic naman siya kung tinuray yung kang naluwas. I hope nasabtan ni mo na akong gipa. Dayag ni mo. At tutakaros 1 Corinto 1, 4-5. Verse 4, I thank my God always concerning you for the grace of God. Verse 5, that in everything you were enriched in Him. Okay, anto na punta sa Ephesians chapter 5, verse 1. Nagaingon kini, therefore be imitators of God as beloved children. Magmaawaton kamo sa Dios. Ingon nga iyang mga pinalanggang mga anak. Now, unsa man gyud ang tinuod yung tinubdan of making God real in our life? Unsa man? What is the source of making God real in our life? Only metabolized Bible doctrine. Sabot? Ang pulong sa Dios nga galing na, metabolized na sa Espiritu Santo. Maura na ang tinubdan nga mahimong tinuod yun ang Diyos sa atong kinabuhi. Tinuod sa atong kinabuhi ang Diyos. Ang buot pasabot. Now, unsa may kinahanglan gyud nato? Ingon nga mga magtotoo. Kining gitawag og post-salvation epistemological rehabilitation. Mao ni atong gikinahanglan. To repeat and repeat, to take in for the purpose of fulfilling the principle. Sa may prinsipyo, ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mulabaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Colossians 3:16. Let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Dwell, kining dwell, sa Grigong pulong, is inoy kuo. Inoy kuo. E-N-O-I-K-O-U. Inoy kuo. Dwell. Okay. Kining richly is kanang richly pagkaadunahan. Ang Grigong pulong nini is prosios. Prosios. P-R-O-S-I-U-S. O kining richly dinhi ang kanang treasure. You see? Imong mga hamili nga mga butang. Okay, 2 Timothy 1:14, guard through the Holy Spirit who dwells in us the treasure which has been entrusted to you. Treasure. Richly. Pagkaadunahan yun. Treasure. Now, Colossians 3:16, at sa verse 16. Let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching and admonishing one another, with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Nani atong ikutlo sa new kanang NASB. Okay? Alright.
Now let the word of Christ, kini pulong sa Diyos ni, kinibot pasabot ni, the word of Christ is the word of God, rich madagayaon, precious, valuable, with all wisdom. Its connection is a prepositional phrase, kining with all wisdom. Now, adto na punta sa 1 John 2:16 ug 17. Ang 16 nag-ingon, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the boastful pride of life is not from the Father, but is from the world. Verse 17, the world is passing away. Now, we are in this world, but we are now citizens of heaven. Sto? Mo ni itawag og polytheuma. Polytheuma, we are in this world, but we are now citizens of heaven. Niya pata din is kalibutan, karon apan kita, mga lungsurano nas langit, taga-langit na. Kanang biyahe lang kita dinhi. Nagalangyaw lang kita dinhi. Okay. Dinhi na to huno nga usa ato ipadayon ni ugma sa atong pagtuki bahin ini ug ayong sipyat sa sumpay niini atong tun-anan Colossians chapter 3. Okay? Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining grasya nga among gipahimuslan. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon gayud sa imong nga saad. Imo kaming gipalahutay tungod lang gihapon sa imong grasya. Wala kami mabuhat kung dili kami magasubay sa imong plano. Wa kami mabuhat nga makapahimuot kanimo. We cannot do anything that can please you apart from your plan. Mao na nga nagatuon kami nining imong plano aron klaro gyud sa among pagkinabuhi. Tin-aw og tataw nga mo gayong pagasundon ug mao'y among pagkinabuhion. Aron kami makakabot niya ng among espirituhanong tumong nga maong spiritual maturity. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Nining among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Thank you, Lord.